naay pipila nga gipangsulti ni Kristo mga igsuon nga naghulagway unsang klasiha sa kinabuhi or sitwasyon didto sa langit. Doon na sa to siya giingon nga sa langit wa nay minyuay. Wala nay minyo didto. Muna kamo ganahan mo moadtog langit. Ha? Nya wala na rabay minyo ay didto, nya kamo mga minyo unsaon na lang. Ang imong bana lain ay giagbay-agbayan adto di ka masilos. Ang imong asawa, ang pari na magsigig agbay-agbay, magsabak-sabak pa. Nya unsa man, di mo masilos. Wa na may minyo didto, wa na may minyo ay. Sa to pa ang tanan, ana. Kumon. Napasig gisulti nga sa langit kuno gabaha ang pagkaon og mga lamiang ilimnon nga mga bino. Dito na dito ang mga palainom, sige inom ya, ganahan mo mukuyog sa mga palahubog. Siging inom. Sigig kaon, ya kamong gasigig paslim, managko ug mayo dito. Kay gabaha akong pagkaon. So mga pipila ni ka mga sitwasyon ba nga mulahi ang langit kaysa kalibutan. Nya karon naa sa laing kalainan niingon ang kaning inahan ni San Juan og ni Santiago siguro ni James and John anak ni Zebedeo nga palingkura niya ning akong anak sa imong wala og sa imong tuo kun maghari ka na. Karon ang gitug-an ni Kristo didto sa langit wala nay ranggo-ranggo, wa na nang ranggo-ranggo ba kanang presidente ka, senador, unsa pa nang uban niya? Congressman, gobernador, board members, mayor, konsihal, barangay kapitan, kana mga santo papa, obispo, kardinal, monsignor, pare, wala na didto. Ranggo-ranggo. Nya karon ganahan mo na amoy ranggo. Sa inyong balay, wa mo'y ranggo-ranggo dito. Pwede bang makasugo ang mga anak sa ginikanan? Ha? Pwede sa inyong balay? Pwede? Pwede bang makabadlong ang anak sa ginikanan sa inyong balay? Di mo masukog badlongon mo, ingnon mo sa iyong anak na bad mana ma, suko ka, bad mana. Di kami kumuton ko ng baba ni mong buangan karon tubag-tubag ka diya. Ana. Ang inyong maid, pwede mo ingon, sir, ikaw lang sa panglimpyo CR. Ma'am, ikaw lang sa iloto, ma'am. Tuog sa ko. Pwede na sa inyong balay. Dili. Patay mo dito sa langit. Di mo ka maumupuyo. Kay matod pa ni Jesus dire, ang labing taas kaninyo kinahanglang mahimong alagad ninyong tanan. Ana, kay sama kuno niya mianhi siya aron pag-alagad dili sa pagpaalagad. So didto sa langit ang pag-alagaray mo'y tua. Ang pag-alagaray ba? Sa inyong silingan, wa mo ana nga kami mo'y dato, kamo mo'y pobre, wa mo ana. Ako mo'y tag-iyas yuta, kamo di mo tag-iyas yuta. Ako'y magbuot, kinsay mo agis akong yuta. Wa mo ana. Wa mo mangural. Oh, musugod kay kag pangural, di nangang ko naka ako ning yuta. Wa mo'y labot dinhi. Ang musod gid dinhi mamugos, patay gyud mo nako. Private property ba yan eh. Sa langit wa na na oy. Wa na na. Mao bitang way lingkuranan sa tuo, way lingkuranan sa wala, nga specific yun para ni kinsa. Wa na na. Kay ang langit, ang tag-iya sa langit, ang tanan nga tuas langit. Kitang tanan kung malangita, pulos na tatag-iyas, tibuok langit. Pwede na tang mulingkod sa kilid ni Jesus, bisag kinsa nato. Wa na nang ranggo-ranggo. Mobitan nang usay, makabati ko nga, ang mga mystics, mga dahil mystics bang usahay ba questionable ang pagka-mystic baka nang nakakita ko no siya unsay langit nya to ako no didto si kuan moy galingkod to dapita si kuan di adere nakuna pa din ang ranggo-ranggo sa langit nga isuswa na man rangguhay kay dapan ditong ranggo-ranggo awa na
Di na na langit. Muna dinis kalibutan, sugda na tog puyo ang langit. Unsa may kinabuhis langit? Una, gugma. Naaday ranggo ang gugma. Oy, og nahigugma ka, way rangguhay. Maubitan na imong bana, mahigugmas inyong maid, malupigan ka usahay. Ngano man? Mao na may kuyugas bana, mao na may gawas-gawason sa bana ang maid. Kay nahigugma man. Kana bitang mga famous kayo nga mga drama story diha sa ato mga teleserye, langit og yuta ang inyong kahimtang, dato og pobre naghigugmaay, naapa di ay ranggo di ay. Ang saop og ang amo nagkahigugmaay, pare og kaning kuan madre kahigugmaay ana. Wala na ranggo, basta nahigugma ka, britso gina, pariha kita, level ta. Namagani uban, mga dato kaayo, mobiya silang balay, bahalag bunogon, basta moadto gis iyang gihigugma, magpakasakit. Muna, ang langit kay gugma man, ayaw na ng ranggo-ranggo, ayaw na ng authority. Unsa may naa diha? Gugma. Ang gikano, ingna ko na imong tupad. Ingna nahigugma ka na ko. Ingna. Sige. Kay may ka, kahilas ko nimo may mag-asawa ti ka. Wala sad nag-isip-isip na pug ka. Gugma gani, gugma yun. Ang pare, pwedeng mo ingon ninyo, I love you. Pwede sa mo ingos pare, I love you pader. Ano ba? Ikaduha, sa langit, sa may tuwa dito, alagaray, si Kristo muunag alagad nato. Matod pa niya, kung masud mo dito sa kong gingharian, magbakos ako o mag-alagad kaninyo. Siya mo imo alagad nato. Sino gana? Ang atong waiter dito sa langit, si Kristo. Kuyog nilang mahal nga Birhen Maria, mo'y tigtimpla ni mong kape. Kanindot, anak. Di mo ganahan, anak. So nindota ka, no? Pero dinhis yuta, kinahanglan sang maliwat sa taniya ni Jesus o ni Maria, nga sigira sa tag-alagad, dili ta magpaalagad. Muna, lagi, sige na ako balik-balik din wa gi suguay, ang pari lagi manogo. Dito ni sa impyerno ni pari, sige panogo, patay na yun. Na, ako bitaw usahay, kana inihuman akong sugo sa Kristan, magmahay biya ko anak, pero nindot sa kay sugoon sa Kristan, ano. Pero, kingon ko matay, ang sakristan masiguro ani mo'y malangit, ako naman tingali mo'y maimpyerno ani. Mamawi sa kuusahay, ako lang sa nang ihatag ang kolekta. Ikatulo, nga makita nato, unsa to'y atong tubag sa Salmo? Luwasa ako o Ginoo diha sa imong makanunayong gugma. Ang ato na ding pangandoy dito, no? Ang pangandoyon yus mga tao nga gustong moadtog langit, kaluwasan. Pasabot didto, wa nay sala didto, kaluwasan. Kining pagpaningkamot nga mawa ang atong sala, mao gini ang number 1 na misyon sa simbahan. Padanglitan ron, ang imong anak ni suyop, sala na dili. Sala dili. Kusga. Kana, may kahibaw mo. Onya, kung ang imong anak ni suyop, musuyop ka, dili. Kusga. Okay, nindot. Masuko ka, dili. Sige. May magining ma-check na to ba? Masuko ka, dili. Masuko ka, sala na, dili. Di duha na mong nakasa. Kana, bantay na. Kuwang kay taana. Kuwang kay taana, dapitan. Kana bang pagluwas? Unsa man ang pagluwas, gikan sa sala ngadto sa pagkaway sala. Nya nganong magpatakod naman ang kasiyang sa. Kanang pagpangawat, sala na dili. Ikaw mangawat ka dili. Unya og kawatan ka, masuko ka sa kawatan dili. Lain na sana, tanawa. May gusto na mahimo pa din, awa na. Nagpakasa na po ka. Luwasa ang kawatan.
Gamita gyapong gugma, higugmaa ang kawatan, higugmaa ang manuyupay. Kanang sugal, sala na dili. Manugal ka dili. Nya ugot doon sa imong banag sugal ang kwarta pildi pa gyud, masuko ka dili. Oh, mo na ay nagasuko. Kay matakda na pug kasiyang sa daghan kay tag-ingon ana, dili ba kaluwasan ang atong tumong timan sa langit. Wa nay sala didto, ang makasasala tanan tuas impierno. Kalisod og ikaw nga wa gani manugal, dad-o na hinuon ka sa sugarol ngadto sa impierno. Imong bana mangabit, unsa man na sala na dili? Ha? Nya ikaw mangabit ka dili? Nya masuko ka niya dili? Wa na sa lain, nasuko na sagka, ngabit ayaw lagi. Kaluwasan god. Mao na hinumdumi nga mao ni ang atong misyon, kaluwasan. Nganong maghigugmaay man ta aron maluwas. Oh, yaw-yaw manuon suko manuon. Ako pa dud na jud koy katungod nga masuko. Istoryahe. Sige, haron adto ka sa impierno, kuyog ka didto. Ana. Nya kini ni ang tanan gakinahanglan ni siya og kasuod sa Ginoo. Mao na si propeta Jeremias niingon gyud siya de, hinumdumi ko ha nga nagampo ko nimo Lord. Unsa may iyang giampo? Nga hunungon muunta ang imong kasuko kanila. Tanaw ha? Si Jeremias nahibaw siyang giplanuhan na siyang patyon sa mga buangon. Pero unsa iyang giampo sa Ginoo? Hununga ang imong kasuko ngadto nila. Nasuko ba si Jeremias sa nagplano og daotan niya? Wa, nagampo siya gani sa Ginoo, hununga ang imong kasuko ngadto nila. Kanindot no? Ang imong bana tuas kabit nga nagluhod ka dito sa inyo Ginoo in town, tabangi taon sila nga maluwas in taon sa mga peligro. Ana ba? Hinaot unta nga di sila takbuyan og mga sakit. Magampo kas ilang kaayuhan ba? Hinaot unta Lord nga malipayon sila karon. Ana. Maayo lang tag ilang lawas kanunay. Ana ba? Imo nang iyampo. Jesus. Nay panunglo tingali nimo may ratag mga bangga Lord, may ratag mga matay, may ratag na awa na patay ka wa na ka maliwat ni Jeremias. Di na nakaluwasan imong tumong ana. Ana. Mao na sa sige nimong ampo nga maayo ilang panglawas, nga maayo lang gid ila didto, malinga lipay lang gud sila. Oy, sunod adlaw mahibong lang ka nag-agbayay ang duha padung sa inyo. Nya diha nagapundos inyo. Anak na matog, nga imong bana adto mohigda sa kwarto sa imo iyang kabit. Ikaw adto lang kasala. Unsa man? Okay na nimo? Ha? Kinahanglan okay, alagari yun. Alagari yun sila. Alagari. Nga naman, og musugod kag kasuko, perting kasa na ka. Nya, sakto na dili. Gamiton nimong tawhanon nga gugma sayop. Gamiton nimo ang gugmang Dios non sakto. Ngano man matud pa ni Kristo, makainom ba mo sa kupa nga akong imnan? Unsa man ang kupa? Ang kupa sa kasakit. Ang pag-antos aron di ta kasa, ang pag-antos aron mo higugmatas mga makasasala, mao na ang kupa nga giinom ni Hesus. Ug mao nay requirement aron makalingkod ta tupad niya. Imna ang kupa sa kasakit nga akong pagaimnan. Hilom lagi mo. Manindog ta.